Ba? Asa di akong laptop? Tuan na si mong kwarto. Akong gisod. Nganoy mo naman tong gisod? Nga ako pa man tong trapuhan. Human naman to na kong trapo. Ah, mao ba di, ma? Oh, Salamat, ma, ha? limpyo na gid kayo to dong. Og dili nagubot ang mga letra. Ha? Kay nga naman di ang mga litra, ma? Ako naman tong giaren sa alphabetical eh. Sa akong nabantayan, no, sa puton juning mga lalaki, basta dili pa bembangon. Sa ako pong nabantayan, no? Kini mga babae, og may muhangyo niya ayaw gyud balibari. Di ba pagkaugma, ultimo bakat, kabaan nagtubig. O gusto ka nga motaas ang imong kinabuhi, tila og giti. Daan palagi ko. Giti lagi, dili pansit. Ayo, Kol, masugot ka, Kol. Magparip ko, Kol. Ha? Magparip ka? Pagtarong na sa mong pagkatao. Tuluan di ko na mga makasala ko ba? Kuy, grabe, magkagunahuna magparip ko. Og lumpia ba, kay way rape sa amo, ba? Masing madaot ni. Magbayad ako. Utok ni mo. Effort pa kayo na ron. Wa pa man ka maturjak eh. Paitag din ang ubang mga lalaki ay. Gano man daw? Kay baskig nanay asawa, miingon ragyapog single sila. Single, basta gwapa. Pero ikaw ka istorya, minyo na Madam, Oy, sumayato. pwede ba ko makahuram sa imo ha, madam? Bisag 5K lang. Gamit lagi na ko kayong kwarta karon. Oh, pwede man. Ay, sa padong, kay nananawag. Hello? Madam, Unsa man? dili jud mo bayad siyang utang, madam. Aw, di mo bayad? Kasabot na mag-usay buhaton na na. Itong ba na? Uy, doon, asa lang ka? Dili lang ko mudayo og huram, madam. Pre, Oh, matay pre, ikaw man kunoy nagkuha sa kong baboy, pre. Mo'y ingon nila. Ay patakag panumangil ya, pre ha. Pwede ba ka na ko kasuhan na nag-aresyur? Sos, tug-an na lang gad pre, kay nay nakakita sa imo ha. Unsa may imong gusto, akong dadon ri akong testigo. Dili lagi ako yung nagkawat. Nonso ka ba? Dili pagid mo tug-an oy. Bayarin lang hinon tug 1.5 pre. Unsay 1.5? Oh no. Kaniwang atong babuya. Nagpatato na po ka? kasi nanong tato. Nindot ano? Kaya sige ni mo patato. Pag imo pa nang ipatuli, malipay pa ko. Loy, maipod ka ba no? Kay wa ka magsundog-sundog anang uban nga gibutang-butangan ng ilang kinatawag bulitas? Maglisod mong gitanik pabarog, butangan na hinog pabugat. Gago!